Ah, mayong adlaw. Mayong adlaw po, sir. Unsa may ato? Ako ang lagi, sir. Mga playout akong trabaho kay tiod-tiod naman kong standby. Oh my God. Medyo sinaw naman pong lantay sa mua. Sige, higda-higda eh. Mga play kag trabaho. Unsa may atong skills? Walay ko skill, sir. Ayaw, di ma. Sa pagkakaroon, sir, ang akong skills tugkaon pa yun. Di sa tudugay ko graduate, sir. Mhm. Okay. Pwede ba makita na to imong papel? Ara, sir, ah. Dagko ka grado. Oo, sir, kay bisan tuod tugkaon ra akong skills pagkakaroon, sir. Pero di na to ikalimod nga diha sa ako ang application o requirements dagko gyud ko grado. Kay kugihan man ko magtuon sa una, sir. Pero nasayod ka ba nga karong panahon na kunwa kay Bakir paglisod yung kagsod og trabaho? Bakir? Importante kayo na. Di mo magbase sa grado, sir. Dagko ang ko grado. Unya, ikaduha. Willing ko mo trabaho, sir. Sakto ang imuhang requirements, dagko ka grado. Pero ang nakapait kay wa kay Bakir. What? Sa ato pa, sir. Di ko madawat kay wa ko'y Bakir. Yes, importante kayong na kay Bakir. Aron nga sa ingon, madawat ka. Online, sir, be. Alag di ko ni mo duwaton. Uli ilang ko complete.